Good news sa mga binilanggo o sa mga kabanay Cebu City Jail. Gitugutan na ang donor system o paghatod ng mga pagkaon ng ubang pangpanginahanglan sa mga persons deprived of liberty sud sa mga bilangguan sud sa tulo ka adlaw. Ani ang report. Natapos man ang Pasko apan makaapas pa di ay ang dunol alang sa mga binilanggo sa Cebu City Jail. Kinihuman yuyunan sa tagduma sa jail facility ang hangyo sa local government unit sa Cebu City atol sa gipahigayong tigom kaganiang buntag uban sa mayor. Sugod ugma hangtod sa Disyembre 31 mamahimo nang makadunol silang pagkaon o ubang panginhanglan ang mga tagtungod ngadto sa mga PDL. Himuon kini alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon diha sa Fuente Usmeña Circle. At least for the spirit of Christmas, matagan nato og nang murag gift ni mayor sa atong mga PDL nga matagan og tunod karong panahon na. Giawhag lang sad namo ang mga pamilya nga kinahanglan magdala sila og ID og ingon man quarantine pass sa higayon nga maghatod sila sa ilahang mga pinaskuhan ngadto sa mga PDL sa Cebu City Jail. So ang no ID, no quarantine pass, no entry. Samtang ipaniguro sa ILGU ug mga awtoridad nga mamintinar ang minimum health protocol atol sa dunol. Ang mga personnel sa BJMP mudawat sa mga dunol ug mupatuman sila og sistema aron masiguro nga luwas gikan sa contamination sa COVID ang mga pagkaon ug ang mga butang nga ilang dawaton sa dili pa maabot sa mga binilanggo. Kami sa BJMP sa searching sa tanang mga tunol then sa paghatod sa tunol ngadto sa atong facility. Ang PNP mao gyapon pagpatuman sa health protocol sa mga identification kinsay na mga quarantine pass. Samtang moabag ang kapulisan sa pag-control sa mga tao nga mahatod sa ilang dunol aron malikayan ang posibleng COVID transmission. Gididaan po nato ang 65 years old nga moy mohatod og 15 years old below. Kung mahimo dili magdaag bata para dali ra kayo ang pagpasud. Niadtong Abril, unang ipatuman ang dunol system sa mga PDL dihang ni grabe ang kaso sa COVID apan hingpit kining gipahunong human adunay mga PDL nga nagpositibo sa virus. Kauban si Marlon Melgazo, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.